Hello mga bata, aniya na pod kita sa atoang istorya. Ang atong istorya kay usa ka classic American fable, The Little Red Hen. Apan, ato ning pagastoryahan sa Cebuano. Ato ng pagasugdan. Ang gamay nga pulang himungaan. Kaniadto may usa ka gamay nga pulang himungaan nga nagpuyo sa usa ka umahan. Nagpuyo siya uban sa usa ka tapulan nga ero, usa ka katulgon nga iring, ug usa ka sabaan nga pato. Ang gamay nga pulang himungaan kanunay nga puliki, kugihan kaayo. Usa ka init nga buntag, samtang nangutkot siya sa nataran sa umahan. Nakakita ang gamay nga pulang himungaan o pipila ka binhi sa trigo. Ay, kini, mga binhi makahimo og lamian nga pan. Hunahuna niya. Dali-dali siyang miadto sa iyang mga higala. Kinsa mutabang nako pagtanom ni ining trigo? Pangutana niya. Miyaw-yaw ang tapulan nga ero. Di ako. Ingon niya. Miunat ang katulgon nga iring. Dili ako. Higaw-gaw niya. Mipalpak sa iyang pakpako ang sabaan nga pato. Di ako. Sulti niya. Sige, ako lang ang muhimo. Ingon sa gamay nga pulang himungaan. Ug iyang gitamnan ang trigo sa iyang kaugalingon. Wala madugay mitubo ang trigo nga taas og bulawanon. Kinsa ang gusto mo tabang nako pagpuutol ni ining trigo? Pangutana niya sa iyang mahigala. Dili ako, ingon sa tapulan nga ero. Dili ako, higaw-gaw sa katulgon nga iring. Dili ako, sulti sa sabaan nga pato. Unya, ako lang ang muhimo. Ingon sa gamay nga pulang himungaan, ug iyang giputol ang trigo sa iyang kaugalingon. Sunod, kinahanglan sa gamay nga pulang himungaan ang dadon ang trigo sa galingan aron himuon nga harina. Kinsa mutabang nako sa pagdala sa trigo sa galingan? Pagpangutana niya. Dili ako. Ingon sa tapulan nga ero. Dili ako. Higaw-gaw sa katulgon nga iring. Dili ako. Sulti sa sabaan nga pato. Sige, ako lang ang muhimo. Ingon sa gamay nga pulang himungaan, ug iyang gidala ang trigo sa galingan ug mibalik nga may sako sa harina sa iyang kaugalingon. Sa katapusan, andam na ang gamay nga pulang himungaan sa pagluto sa pan. Kinsay gusto mo tabang nako pagluto ni ining pan? Pangutana niya. Ay! Ako! Tahol sa iro. Kalit nga kusog. Ako! Higaw-gaw sa iring nga nagmata. Ako! Sulti sa pato nga nanghinam-hinam. Dili! Ingon sa gamay nga pulang himungaan. Wala mo mitabang nako pagtanom sa trigo. Wala mo mitabang nako pagputol sa trigo. Wala mo mitabang nako pagdala sa trigo sa galingan. Busa, ako lang ang mukaon ni ining pan. Ug maungkad to ang iyang gihimo. Ang gamay nga pulang himungaan nalingaw sa init ug lamian nga pan sa iyang kaugalingon. Samtang nagtan-aw ang tapulan nga ero, katulgon nga iring ug sabaan nga pato nga naghinaot
nga unta mitabang sila. Gikan ni anang adlaw nakakat-on sila ug importansya na pagtinabangay sa mga trabaho. Ug didto natapos ang atong istorya. Bye!